Yati, isa man eh. Hoy, nanabili ninyo! Tanga ato mga Pet City, oy. Jagbong magyud nila. Naam din ni magic power ni. Pangitaon ako sila, kay magsamok-samok na bugo sila ha. Yati, kinsa ka itong napakita sa tuwag hapon, no? Bugan ni kuya, color black pa jud. Nisulpot talaga ni pinakalit, way panangid. Kasi mong totoo ikalima paps, di ba ang Power Ranger lima man kabuok? Mao po gani akong duda no, pero lain man gud siya kay palaaway man. Dapat tinabangay man daw, kauban na tutuno. Hapit manganita ko lataha. Mao gali no, galas gawa tong Power Ranger Black. Uy, pinting si patay, dagala pa jud kahoy na yung mga dahon. Pero ay di na nato na siya problemahon maning kamo taga-tuwa. Karon kay wala pa may nangaytabang sa tuwa. Ang buhatan na to, automatic man training na punta. Training na po. Kapong jagid pa po, mangkayo yan. Ramo tingog, tingog. Pasi-pasi. Training na po, bay. Dali. Ay. Training din mo ha. Samok-samokon, tamuron. Gali. Kuya, Sa sa mampod. mag-training niya, mag-transform sa siguro ta. Transform lagi ta ikaw bali juga kaulat bab. Kuya, ingna na ng magikuan ni Sanig si mo nga ma-transform na ta. Sige na paps, kay excited ko musot ang bagong itong uniform ba? Kailan relax sa muno din na nato na ingon sa Magic One. Mudagal lang ta, ma-transform ra ta katuwa. Ready na mo? Ready ka, ready. Let's go. Let's go. Ano oy? Pulat ako. Ayay ka, i-transform mo sila. Murag mo transform na ba siguro ko? Magic One, imo ako Black Ranger. Pili na ako ng Magic One, Ria. Asulang nilang trabaho nila. Okay ra tong training, wala ra ba mo gikapoy? Sige, wala lagi ka po, kuya. Gigutom naman gani ko. Hawi na kaya kong mga tuhod, kuya. Matay paps, big time sa ta paps. Uy, mga reklamador man kay mo. Bitaw, mga reklamador man kay mo. Ay sa. Ala, nana ang black, kuya. Nagsanad-sonad di ka sa mga, ha? Ay, magbot. Nga day, bawal mo sunod. Yati ka katong last time gipawiran biya minimo ha. Ang samad mo, mura magmugulay mga resistensya. Mga weak shit kayo. Burita ni papi, sa man nagtawag ni? Tingi. Pati lang si away la. Kuslan man nga na kadri ah. Apil na lang ni sa tuwa. Pila na lang. Di ba ang Power Ranger 5 man? 5. Tama 5 na ta. Sige, 5 na ta. Kumpleto na ta, kuya. Ya karon buhatan na nato tong intro. Sige. Ay kumpleto naman ta. Kana? Sige. Power Ranger Papoy Force! Uy, tunog mo to. Yati, duwag kayo na nangalitapang. Tabangan na to. Tara, tara, ito. Tabang! Asan ka laban? Asa. Bakit nagusawan mo dire? Buang-buang man siguro ka. Nangayon mong kagtabang na may diri para tabangan ka. Uy, mangguro ka na ngayon. Tabang, kaya ko'y pangilo. Ang imo. Ano mo kagtae? Huwag kayo. Taon mo naman eh. Hindi nga sa Power Ranger ay mangulat ka man. Ay, klaro tong nangagtawang nyate. Waram dito yung pang-ilo. Ang naman dito niya, oy. Padayon ta sa tong training. Karon magkano ba ta? Balik na po ta og sparring. Paring na po. Oh, mga ngayo sa kog kahoy sa Magic One. Sige, kuya. Paring na po, balik. Magic One, tagaig og kahoy. Tara, kahoy. Oh, sige. Try makoy. Kuha. Mga, Wa isa. mga. Okay, let's go. Yang ako ha. Ay tama day, upat ra man di ako pangayo. Ay sa pangayoan sa tagagbalik. Es, ayun na. Ani na lang. Ako na lang manalin ninyo. Ha? Sure ka? Basig maliso-liso na sa bukol mong lawas unya. Ay sus, testing eh. Testingan day, dito ka sa kwan di hawan-hawan. Di Wait para pa. kabunan Tara, ka. tara. Bantay lang yung kasama ron. Titi mo ni Ron. Patay ka sa mga aron. Oh, Nga, kung sabay yung ulat ninyo, bunal na.
Sa ano? Diyan mo kaigo. Eh, yakin mo niwan mo, kaigo. Palibutin ko sam. Hindi, palibutin. Mister! Ani, sungan tagong na lang. Sungan! Kaigo ni. Sige! Sungan! 1, 2, monggos muna! Sakit kayo! Adyo mga buot to, nag-unay ra, may pagmuuli ko.